Yes mga kaigsunan, mao kini ang Upper Busay kung tubod sa Upper Busay sa Barangay Busay sa lungsod sa Mualbual. Kundi nato makita ang grabe nga kalimpyo o ang grabe nga katugnaw sa tubig. Gani si Father John Balay ang nitilaw aning maong tubig, kundi dito yun makita nato ang maong tinubdan sa maong tubig, no, nga diin bisan pa man sa kalisod karon sa tubig tungod sa bagyo nga nilabay nga si Odette, apan wala kini nakapakuyang sa ato ang mga kaigsuunan nga maglingaw-lingaw ug mutampisaw aning tubig tubod mga kaigsuunan. So kumusta ang imong pagtilaw? Murag na sa refrigerator. Murag na sa refrigerator. Oh, bugnaw. So pagtampisaw ko no diha didong. Adi ko kay mabasa akong buwan. Purol. O sa iyang purol. Murag na sa refrigerator. Paano siya? Mas lamay pa sa mga tamis yung tubig. Distilled o tamis. Sa mga pambalik siya sa yung Mineral. Mineral. Mas lamay pa sa trabiyag. Dili na lang kay kaya magtabo ko.